usab ugmang adlaw. Komentaryo. Ang mga membro magkakasama sa Senado, kanili membros majority nag-identify. Serbisyo publiko. Magpasalamat ko sa condition nga nagtabang mo. Drama. RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Puzzle. Ug papremyo. Kaya ang DXDC naguna-una sa mga pobre nga PhD. Sa RadyoMaN. Ug online. Ang DXDC 621 RMN Davao sa kanunay nagpabilin nga number 1. DXDC number 1. Base sa Quarter 1 2026 KBP survey, ang DXDC nagpabiling ligong gisaligan sa mga Dabawenyo. Daghang salamat mga kasama. Tatak RMN. Oras kasama tatak alas 4:38. RMN. This time check is brought to you by BioFlu. 2 or more symptoms? Baka flu na yan. I-BioFlu na. This time check is brought to you by aluminium hydroxide, magnesium hydroxide simaticone, Kremil S. Hyperbilis-bilis-bilis sa hyperacidity in as fast as 5 minutes. This time check is brought to you by Rexidol. Bilis banat sa apat. Fearless but fair commentary. Fair commentary. A no-holds-barred discussion of hot issues. KUSKOS Batikos. Magandang unang isyu. Programa nga walay kahadlukan. Patas og sakto nga magpresentar sa kamaturan. Anomalya upang nga kahiwian. KUSKOS Batikos. Ibulgar sa radyo. Aron masayran sa tanan. Kansang singgit sa katawhan. Sa dugay nga panahon. Kausaban. KUSKOS Batikos. Ang tumo. Tinuod nga serbisyo publiko. KUSKOS Batikos. RMN. KUSKOS Batikos. Mayong hapon kaninyong tanan mga kasama kamo minog hapon diri sa tuwang CBN ng DXDC 621 RMN Davao. Welcome mga kasama niya na po kita sa tuwang tulumanon mataghapon ng KUSKOS Batikos. Sa mga usapa maayong hapon kaninyong tanan mga kasama sa mga naminaw karon silang mga radyo pinagi sa radio dial na 621 kHz. Maayong hapon kaninyong tanan ningon man sa mga naglantaw kanato karon online. Maayong hapon, good afternoon kaninyong tanan mga kasama. It's Friday today. Thank God it's Friday. And happy Friday kaninyong tanan mga kasama. Agosto 14, 2026 na ang atuang petsa karong adlaw. Ako nang hinaot kanunay kasama na nga anamong tanan karon sa maayong kahimtang ingon man maayong panlawas. Of course mga kasama kita na sabang maguban-uban hangtod alas 5:30 sa kanunay kini si RadyoMaN Leo Battulayan. Bani ko ninyo mga kasama ato aning ipangyag-yag ning mga nagunang katikaran karon sa tuwang palibot. Ingon man ato aning tukyon kasama ning mga nagbagang isyu karon nga kinahanglan og angayan natong masayran ingon man mahatagan og pagtagad. Saway pagdugay kasama ato ang sugda ng atong kahaponon sa pagyagyag nining mga nagunang katikaran sa palibot. Mga nagunang balita kasama nga ato ang nahagpat karong hapuna. Kuniad today kasama no si National Bureau of Investigation kun NBI Director Attorney Melvin Matibag kaganinag kasama diri sa atuang dakbayan sa Davao. Agosto 14, that's Friday kasama og base sa atuang nakuhang impormasyon. Ang pag-anhi matud pa sa mga opisyal kasama diri sa atuang dakbayan dunay kalabutan sa gilusad nga operation kun raid kasama sa usa ka steel manufacturing facility diha sa may barangay Ilang tungod sa giingong radioactive ug substandard nga mga bakal niini. Ug nakita matud pa sulod sa mga planta kasama once again ang mga radioactive materials ug mga steel products nga giingong substandard ug posibleng makadaot sa mga trabahante kung sila ma-expose sa radiation maong gipapahawa sila alang sa ilang kaluwasan. Matod o sumala kasama sa Philippine Nuclear Research Institute kun PNRI, walay lisensya ang kumpanya sa pag-handle ingon man ang pagtipig kun pagproseso sa nuclear o radioactive materials. Sa karon kasama padayon ng investigasyon sa mga otoridad aron mahibalan kung asa gikan ang radioactive materials ug unsa pa ang posibleng paglapas sa kumpanya. O gatangin din niyo makasama ato puding palawman later on kay doon na tayo nakita gamay nga sami at ang ina niyo makasama diri lang gyapon sa tuang
Tuluman ng maghapon ang KUSKOS Batikos. Alas 4:42 ang atong oras mga kasama. Ugang balita nga tuang nahagpat karong hapuna. Bahin kini sa padayon nga impeachment trial ni Vice President Sara Duterte kasama. Sumala sa House Prosecution Panel nang hinaot ang prosekusyon karon kasama nga atubangon na ni Vice President Sara Duterte ang iyang kasong grave threat sa mga musunod nga semana sama sa iyang pagtambong kagahapon kasama sa susamang kasong gikaatubang sa iyang igsuon nga si Davao City 1st District Representative Paulo Pulong Duterte. Sumala ni House Prosecutor og Bicol Saro Representative Terridon nga angayan matud pa kining atubangon sa bise kasama sang lit parehong bugat ang impeachment trial ingon man ang grave threat case nga gipasaka sa Department of Justice kon DOJ nga hinumduman kasama o katong miaging o karon this week lang gyud. That's August 11 adlawng Martes mga 1:30 kahaponon kasama gikumpirma sa sa Department of Justice kon DOJ kasama nga napasaka na nila ang maong kaso nga grave threat batok sa ato ang Vice Presidente nga si Vice President Sara Duterte kasama dito sa Quezon City Trial Court. Pinaagi sa kuan kasama sa Office of the Clerk of Court diya sa Quezon City Regional Trial Court. So mo kasama ng hinaot ang prosecution panel nga atubangon ni Vice President Sara Duterte ang iyang kasong grave threat kay sumala pa ni ni Representative Terridon kasama na human na lang daw ang pagdungog sa grave threats nga lakip sa Articles of Impeachment ni Vice President Sara Duterte wa gihapon kini nagpakita sa Senado. And they are expecting nga though na ay motion ang kampo karon ni Vice President Sara Duterte kasama ang ibasura ang maong kasong grave threat nga gipasaka sa Department of Justice. Apan wala pa kini nahatagan og kuan kasama wala pa final decision kung say lakang karon bahin na sa maong motion sa kampo sa Duterte. Kung mga kasama ang kalambuan sa maong balita bahin ng Vice President Sara Duterte. Alas 4:45 na ang atong oras mga kasama sa mga kausapang hapon kaninyong tanan dugang balita nga kinahanglan ug ngayon natong masayran. Uy, kini din mga kasama no kaabalo ko daghan jud mog nahibalan nga mga social media influencers nga makita nimo sa sa comment section dayon nga naday ni sila ulterior motive kumbaga. Wala ganing nagbutang dayon og link sa kung unsa ang ilang gina-endorse nga sugal kay sumala karon kasama sa Cybercrime Investigation and Coordinating Center kun CICC kining mga pabadlong nga social media influencers nga padayong ga-endorso og illegal nga sugal posibleng mag-atubang sa patong-patong nga kaso. Nagpahimangno karon kasama ang Cybercrime Investigation and Coordinating Center kun CICC sa mga social media influencers nga nagpabadlong og nga posible gyapon sila kasama nga mag-atubang og patong-patong nga kaso kung ipadayon nila ang pag-endorso og illegal gambling sites. Sumala kasama ni CICC Executive Director Undersecretary Renato Aboy Paraiso nagpagawas na silag listahan sa mga detalye sa mga lehitimong online gambling platform sa ilang opisyal nga social media page. So kung wala nalakip dito kasama sa listahan sa ilang gipagula diha sa ilang social media page, automatically kasama kung ikaw social media influencer, kabahan ka na. Ayun lang yun na, iundang na lang na og i-endorse or iundang na lang na ang imuhang pag-endorse sa maong gambling site. Kung wala lang kasama ha, sa maong legitimate na online gambling platform nga gi-endorse sa CICC sa ilahang social media page. So mo to ang reminder karon sa ato mga social media influencers kanilang pod kasama bagi na take advantage ng pod ang vulnerability sa katawang Pilipino. Ang mga online gambling sites kasama ako kung ikaw kasama na minaw ni ini ato ang tulumanon karon ato ang ipahinumdum pod nga wala gyoy ikaayo nga butang nga ihatod sa ato ang panginabuhian kasama kung mag-apil-apil o maglakip kita sa ato ang
kinabuhi ining mga pagsugal. Though palamian sa ta sa sugod ani kasama no, padaugon sa ba, papalduhon sa sugod pala. Pero pagbawi ana kasama na makabuang kun baya ni daghan na kay mga pamilya nga nabungka gani tungod lang sa maong sugal. So, we are discouraging kasama ang diri sa atua na malakip kita sa mga maong dula or sa mga illegal nga mga kalihukan. So, mga to, once again kasama nagpahimangno ang atuang Cybercrime Investigation and Coordinating Center labi na sa ato mga social media influencers na lagi kining mga illegal gambling sites nga padayong gina-endorse is violation kumbaga kasama sa ato ang balaod and posibleng magatubang o patong-patong nga kaso ang bisan kinsa bisan ang ato ang mga social media influencers nga padayong ga-endorse sa maong illegal gambling sites. RMN KUSKOS BATIKOS KUSKOS BATIKOS KUSKOS BATIKOS BATIKOS. Ayan, once again mga kasama, maayong hapon kaninyong tanan. Alas 4:48 na detong oras mga kasama sa pamay hapon kaninyong tanan sa mga naminaw karon silang mga radyo pinagi sa radio dial nga 621 kHz. Maayong hapon kaninyong tanan mga kasama. Of course, may hapon sa BI sa mga naglantaw kanato karon online labi na kang kasamang Rosalina Idolsa. Shout out daw from Marilog. And good afternoon sa di ay may hapon kang kasama ng Valley Uyanggurin Minaling. May hapon kanimo kasama of course. May hapon sab kang kasamang Randy Santisas. Mga kasama sa atuang pagbalik ato aning palawman sa kuang nasaad kaganina ato ang isgutan ato ang tukion kasama ang pag-anhi rather kasama ni National Bureau of Investigation kun NBI Director Attorney Melvin Matibag diri sa atuang syudad or dakbayan sa Davao kasama. Kay it seems like igo ra siya in town pod kasama ni simhot diri sa tuang syudad. Hawa na dayon after sa ilang press conference. Like, mauna to sir? At ang isabi niyo ang mga dugang pangkatikaran sa itong palibot kasama ato ay check ang ato ang reportorial team ni pinagi ni RadyoMaN Will Duran. Dugang detalye sa maong isgutanan kasama tangin ninyo sa tuang pagbalik. Standby. RMN KUSKOS BATIKOS. Oras alas 4:50 na. RMN. This time check is Ang paglilitis sa pangalawang Pangulo. RMN Network's special coverage. Sa bawat tanong, may hinihintay na sagot. Sa bawat ebidensya, nakatutok ang sambayanan. Ngayong sinusulat ang panibagong yugto ng kasaysayan. Samahan ang RMN Networks sa espesyal na coverage ng impeachment trial sa Senado. Ang paglilitis sa pangalawang Pangulo. RMN Networks special coverage. Dahil ang bawat detalye mahalagang malaman ng bayan. Makinig at tumutok ang paglilitis sa pangalawang Pangulo. RMN Networks special coverage. Para sa tuloy-tuloy na updates, sundan ang RMN sa Facebook, YouTube, TikTok at X. Ang paglilitis sa pangalawang Pangulo. RMN Networks special coverage. Oras! Family time na! Aniya na ang programang maghisgot mahitungod sa mga realidad sa pamilya, kaminyoon o pagkaginikanan. Usa ka oras na diskusyon aron hisgutan ang mga butang nga sagad dili mahisgutan sulod sa pamilya. Nagtumong aron mahimong malipayon o lig-on ang relasyon sulod sa panimalay. Umanikon ninyo, ako si RadyoMaN Michelle Miral Galve, alas 11 hangtod alas 12 sa udto, matag adlong Domingo, alang sa Family Time.
makadabang og dako sa mga nabahaan, no? Digid lalim mga kasama, nakita jud na to ang lapok, no? Saka baga ang lapok na ilahang na experience dinhi sa ilahang lugar. Kasi nga sunod-sunod, no, ang mga kalamidad na nahitabo dinhi sa ato ang syudad. So I hope that ang DXDC ug ato ang mga partners padayon, no, ang pagtabang o paghatag sa ilahang mga kumbaga kung sang may naa sa ilaha ba. Mao nang tako kay ko salamat sa mga partners Robert by pud sa ilaha nga nag-extend og trust sa DXDC. Live ta dinhi karon sa may Taal, Bangkal, Davao City. Asa makita nato dinhi sa ato ang luyo ang mga nakalinyada nga mga residente dinhi sa mga lugar. Kahibaluan RadyoMaN irin kining mga residentiha mo ni sila ang nakasinati og lampas tao nga pagbaha dito July 24, 2026. Gani ato ang nakita dinhi sa ato ang luyo, nakalinyada na sila alang sa ato ang giandam nga mga lugaw ingon man sa alang sa ato ang food bags. So estimated RadyoMaN irin ang ato ang food bags mo tunol kita og 150 food bags, 350 ka mga bottled waters ingon man sa daghan po dinhi ang ato ang mga binaso-baso na mga palugaw RadyoMaN irin. Salamat sa DXDC kay nakalugaw mi og kagawad Abinyera. Salamat sa DXDC sa among nadawat kayo da. Ako dahil si Felipe Fernandez Jr., 52 years old, taga Purok 15, Kabataan Center, Bago Galyera, usa ka PUG driver diri sa Puan. Naparahan ko karon sa DXDC diri sa Puan. Wala ko nagto sila to, abi na ko dakop to, pero DXDC dahil nanghatag dahil sila og 500 pesos sa driver nga ilang nga parahan. Kung karon nakapaldo ko 500 pesos ikan sa DXDC. Kamong mga ubang mga PUG driver, pag may sticker na mo sa DXDC, parang kamo na po ang sunod nga maparahan. Para kamo na say makapaldo og 500 pesos. Ako si Felipe Fernandez Jr., Tatak RMN. Paldo! Paldo! Thank you, sir. RadyoMaN Kirby, doon na ba yung napriso tungod sa utang? Kansa sa bang kasong pwedeng atubangon kung gipost nimo online ang inyong convo nga walay pagtugot niya? Ay kana? Pwede po ba mapahawa sa tag-iya ka ng dugay na nag-ugmad sa kayota ba? Tayo masa. Daghan na itong bangutan na uy. Pero ay kabala ka, kay dunay makatubag ana. Atong bangutanon, ang abogadong dangpanan sa katauhan, si Attorney Jam Makla. Naagit sila matubang na kaso na violation sa existing na rules or laws prohibiting such action na ginaabuso pod ang kahintang na in favor pod para sa ilang mga personal na interest. Ang maong opisina nga na moiyang giduulan ang maghimog yun og lakang na mag-initiate karon og criminal case na related to RA 9262 or violence against women na formally ma-charge ang iyang bana dadto sa tuang korte. Ug ubanin ninyo si RadyoMaN Leo Battulayan. Matag-adlong Domingo 8 to 9 a.m. sa serbisyong legal sa Straight to the Point. Kung doon na mo'y legal problems or concerns, ipangutana na. Kay sa serbisyong legal, inyong problema o pangutana, dunay katubagan. Serbisyong legal sa Straight to the Point. Balita sa public service, sa komentaryo at sa drama. Tatak RMN. Maayong hapon nga kasamang Ma'am Adele Ann. Atong oras mga kasama alas 4:57 na. Tatak RMN. This time check is brought to you by Multivitamins Plus Minerals, Centrum Advance, alagang di magkukulang. This time check is brought to you by Kidney Care. Likayi ang dialysis o ubang problema sa kidney, mag-Kidney Care. This time check is brought to you by Nescafe Classic.
Pag Nescafe Classic adlaw-adlaw, 100% puro ug natural. Pinakalami nga black coffee. RMN Kuskus Batikos. Kuskus Batikos. Kuskus Batikos. Batikos. Alright, balik kita mga kasama. Kamo naminaw gyapon diri sa tuang tulumanon mataghapon ng Kuskos Batikos. And ako lang gyapon yung makauban kasama sa kanunay kini si RadyoMaN Leo Battulayan. Ayan mga kasama, once again, may hapon sa mga naminaw karon sa ilang mga radyo sa mga karon lang sab nag-tune in. Maayong hapon kaninyong tanan mga kasama. And maayong hapon sa DI sa mga naglantaw kanato karon online at this juncture, at this point kasama sa karon ato anang itimbaya ang mga nag-comment sa tuang comment section kasama diri sa tuang Facebook Live, pinagi sa tuang Facebook page. Uy, sa mga wala pa din naka-follow sa tuang Facebook page mga kasama, please do follow our Facebook page, DXDC 621 RMN Davao. Ayan, once again, may ngapon kang kasamang Randy Santisas, kasamang Feli, kasamang Rosalyn Idulsa from Marilog. May hapon sab, good afternoon, happy kadayuan kanimo kasamang Romeo Dayo. Thank you so much. May hapon sab kang kasamang Obaldo Jr. Gacho Calindo o Casildo rather kasama. Daghang salamat kasamang Gacho. And good afternoon sab di ay sa partner ni kasamang Mark nga si kasamang Resmi Cortel. May hapon kanino diha kasama. And maunay ingon Sir Leo naa sa PNP ang link. Anas kasamang Clariza Bandala. Ayan, may hapon kanimo kasamang Clariza. Si Ma'am Riza, no? May hapon kanimo may hapon sa DI. Kang Ma'am Adele watching siya all the way from diha sa may Metro Manila. Mayong hapon ug kumusta ba ang kauluhan nato kasamang Ma'am Adele? Diri sa toa sa Davao is init-init yun na to ang nasinati diri kasama no, pero dito sa kauluhan yung mga kasama sa gunsong bagyo ilahang nasinati yun. We are hoping nagyapon sila karon sa maayong kahimtang taliwala sa mga kalamidad. Atuwa mo diri kasama sa gunsong hilak ang adlaw kundi ta matayog sa maghilak yung adlaw kundi ta linugon kumbaga ba. Kay kagahapon na I think magnitude 5 plus to. Nanapod ka ganina, magnitude 5 na po, di ba? Hilak yung adlaw dito linugon dito. Anyway, taliwala ni kasama no, ang tuwa lang yung panghinaot nga ana ato karon. I mean ana ang tanan yung panlawas. Man sa luwas nga kahimtang taliwala sa mga kalamidad na tuang natin. Of course, sa tuwang pagpadayon kasama as promised, atuan ng siren karon ang atuan ng tukion ang atuang naisgutan kaganina o naablihang diskusyon bahin sa pag-adto ni NBI Director Attorney Melvin Matibag diri sa tuang dakbayan sa Davao. RMN Kuskus Batikos. Kuskus Batikos. Kuskus Batikos. Batikos. Okay mga kasama, atuan ning isgutan karon ang pag-anhi ni National Bureau of Investigation kun NBI Director Attorney Melvin Matibag diri sa atuang dakbayan sa Davao. RMN Kuskus Batikos. Okay, based on the information kasama base sa impormasyon nga atong nakuha po dunay kalabutan or dunay bahin kini ang pag-adto ni Melvin Matibag diri sa tuang dakbayan sa Davao mga kasama. Dunay kalambigitan ni ining operation or raid sa usa ka steel manufacturing facility sa may barangay Ilang kasama. Na matod pa ay radioactive ug substandard nga mga bakal. RMN Kuskus Batikos. Kung mao gyud rason ni ini mga kasama, that's good, maayo. May mga operation batog sa mga materyales nga posible kasama nga makadala og peligro sa publiko. Of course, kinahanglan yun na maimbestigahan na kasama. Kinahanglan kumpiskahon, kinahanglan ipaundang ang operation sa maong planta. Ang pangutanan ni kasama unsa man gyud tuyo, unsay ulterior motive jud kaha sa pag-adto kung naaman ni NBI Director Attorney Melvin Matibag. RMN Kuskus Batikos. Kay usahay man gud mga kasama no, makapangutana sabta ba. Di na to malikayan nga makapangutana. Igo ra ba gyud kaha ni pag-anhi sa Davao. Igo ra ba gyud kaha ni anhi sa Davao City kining si NBI Director Attorney Melvin Matibag kasama. Aron ni pasigarbo ang ilang operasyon or igo ra ba ni
ni adto sa Davao City kasama alang sa photo opportunity, presko, na balik na din sa normal. Bakay kung tinuod yun nga seryoso ni nga kaso kasama. Ang kaso sa radioactive, di ba ni basta-basta kasama no? This is very harmful sa katauhang sa bisan kinsa nga tao kasama. Very harmful, very peligroso kini sa katauhan kasama. Kining radioactive ug substandard nga mga bakal. O ginaot pagid unta kasama kung tinuod gyud nga seryoso ang NBI niini, dili lang unta kutob sa pagpakita ba nga or naami diri mga katawan sa Pilipinas, naami diri naga-operate mi bisan diri sa atuang Davao sa atuang syudad sa Davao. RMN KUSKOS BATIKOS. Ang publiko ang katauhan kasama dili lang ang mga taga Davao nang inahanglan og katubagan. Sa gyud kahay nakita gyud sa mga operation pero napakoy laing pangutana bahin ini kasama. Anong murag limitado manggod ang access sa local media? RMN KUSKOS BATIKOS. Kanina kasama as we tried to penetrate dito sa press conference sa NBI kasama ug uban pang law enforcing agencies kauban ni Attorney Melvin Matibag, we failed pakyas ta kasama nga makasulod. Pili ra nga pili ra nga media to be general kasama. Pili ra nga media ang ilang gipasulod. We tried. Gisulayan nato kasama. Gisulayan ni sa ato ang reportorial team ni RadyoMaN Will Duran na makasulod dito sa press conference nila Attorney Melvin Matibag, but we failed. Pakyas tang kasulod kasama. Kung naman day dakong operasyon diri sa Davao City, nganong pinili raman ang mga media outlets nga makasulod sa inyong press conference, sir? Nga makakuhag information. Dili ba dapat kung achievement na ninyo sa inyong ahensya, achievement man day ninyo ni nga operation, dako man day kini nga operation, which involves radioactive materials, substandard materials, nga lagi against man gyud kaayo ni and dako kay ning achievement ninyo, dili ba dapat mas daghan gani ang makakita og makadungog niini? RMN KUSKOS BATIKOS. Apay pa joke si Sir Matibag kaganina kasama. Di lagi daw bakal, dili daw bato ang ilang nadakpan. Bakal lagi daw. Kay nung duman kasama ang NBI sab ginagukod karon si Senador Ronald Bato de la Rosa. Ito yan, in a joking manner, hindi po bakal, hindi po bato ang nahuli namin. Bakal. Anak pa si Attorney Melvin Matibag. Diba? Once again, balikan na to kasama nga pangutana. Dili ba dapat kung achievement na ninyo sa inyong operation, dako kay ning achievement sa inyong ahensya, nganong limitado man ang mga media nga makaadto dito. Mas daghan pa gani dapat ang kinahanglang makakita niini, dili pa moana nga dugang garbo, kami na magbuhat, kami na disseminate sa information nga naamoy dakong operation, successful operation, na shutdown ninyo kining maong planta tungod nagdala kinig dakong peligros katawhan. Dili ba dapat mas nindot ingana? Pero nganong murag limitado raman ang inyong gipasulod? RMN KUSKOS BATIKOS. Okay, once again, kung accomplishment ninyo na sa National Bureau of Investigation, Sir Melvin Matibag, with all due respect, nganong kinahanglan man nga pilion pa kung kinsa ang mahimong mutanaw maminaw? Unsa man wala, I know wala gyud kahadlukan ning ato ang NBI, ang ato ang ahensya sa NBI kasama. Wa gyud ni gikahadlukan. Mao po ni nakapangutana sa ato ang nakakutaw sa tong una kaganina kasama. Kabalo man mi nga wala ni gikahadlukan nga ahensya, pero nganong murag dili man hinuon makadawat, murag nahadlok man hinuon nga makadawat og kanang pangutana gani kasama nga dili expected, unexpected nga mga pangutana, wala na anticipate. Kumbaga, what if na ingani na mahitabo na ingani nga pangutana nga madawat, siguro dili matubag siguro. Dili naman siguro na kay pwede naman imo malikayan no. Anad naman siguro mo adlaw gud mo gina-interview. Diba? Dili mi kining manggong media kasama dili man ni decoration lang sa mga press conference. Dili man ni background sa mga photo opportunity. Dili man ni
kinahanglan lang aron magpakita nga daghang media ang nitambong, daghan og journalist nga niadto. Grabe kadako gyud sa operation. Trabaho man gud unta mga kasama, mangutana ba na ma-curious ang media, and of course ang katong curiosity kasama maghatag pud to og public interest, di ba? RMN Kuskus Batikos. Kabalo man mi nga hawd na pud ni motubag no si NBA Director Attorney Melvin Matibag. Gani kay kung kasabot pud ta sa ilahang line of work kasama nga dili gyud tanan impormasyon kinahanglan i-divulge. Kana masabtan nato na nga naagi mga impormasyon nga dili kinahanglan, dili allowed ipagawas, labi na kung nagapadayon kasama ang investigation. That's their protocol, standard operating procedure na SOP na nila kasama. Hindi gud i-divulge tanan information, labi na kung ongoing pa ang investigation sa usa ka kaso. Pero ayaw lang pud intawon. Pili kung kinsay media nga makaadto, kinsay journalist nga makapangutana sa inyo ha ba. Abi kay inyohar ng ganahan diya nga journalist, inyohar na ng pasudlo. Kay kung public interest yun na ang issue karon kasama, public interest sab unta ang impormasyon. RMN Kuskus Batikos. Of course kasama dili sab day nato no malimtan dapat nga Davao City kung dunay operation nga posibleng dunay kalambigitan sa kaluwasan sa mga Davaoenyo. Of course ang mga tao dunay gyud katungod nga makahibalo. Nagay guban guno diha bisan dool na diha sa barangay ilang o sila kabalo nga naay radioactive nga materyales diha. Nya dili lang unta gani kana lang gyud ato ang murag na disappointment ato kaganina kasama. We failed to have a coverage sa maong press conference unta ni NBI Director Attorney Melvin Matibag. Mahimo unta nato siyang mahinabi bahin sa ubang issue gawa sa maong operation. Pero wala man ta gipasulod kasama. Pakyasta nga makasulod sa maong press conference. I think buot po unta mapangutanan sa ubang anaa dito sa maong press conference sa mga media, sa journalist nga nakasulod, nakapenetrate dito kasama. Pero mao lang ito, mubo lang ang gihatag nga tubag ni or pamahayag ni NBI Director Melvin Matibag kasama. Ang katulagi daw, ang ilahang nadakpan is bakal instead of bato. Nya karon kasama aron klaro pud ta, dili nato giingon nga tanang impormasyon lagi once again kinahanglan ipagawas, labi na kung ongoing pa and it involves sensitive information, of course if nagapadayon pa sab ang investigasyon. Pero katulang gi simple raman unta nga hinaot pag unta next time mahatagan nata og katungod kasama or a chance higayon nga maka-cover sa mga kung unsa may mga dagkong operation, labi na kung diri mapahigayon sa Davao City. RMN Kuskus Batikos. Kuskus Batikos. Batikos. Alas 5 Gs sa atong oras mga kasama, dugang katikaran sa palibot nga kinahanglan natong masayran. Ato na i-check ang linya kasama ni RadyoMaN Will Duran kay bahin kini sa atuang umaabot nga ongoing rather kasama o gapadayon nga selebrasyon pagsaulog kasama sa Kadayawan 2026. Kadayawan sa Davao 2026. Kadayawan sa Davao 2026. Alright, ato na i-check kasama ang linya ni RadyoMaN Will Duran kay bugat matud pa nga dagan sa trapiko kasama ato ang lauman sa Kadayawan 2026. Dugang detalye atong sayron kasama na ato sa pikas linya RadyoMaN Will Duran. RadyoMaN Will, may hapon. Yes, RadyoMaN Leo. Gipahibalo sa Davao City Police Office kung DCPO ngadto sa mga motorista o commuters nga mag-andam sa bugat nga trapiko, temporaryong pagsira sa dalan o posibleng nga delay atol sa Kadayawan 2026 gikan Agosto 13 hangtod 16. Gilauman ang traffic congestion sa Bolton, San Pedro ug Pichon Streets. Samtang posible usab ang heavy traffic sa MacArthur Highway, Impo Boulevard ug Tulip Drive panahon sa Live Festival. Sa Agosto 15 adunay road closure sa bahin sa Coastal Road alang sa Fun Run.
samtang partial closure sab sa San Pedro Street alang sa konsyerto Kadayawan. Alang sab karo Agosto 16, temporaryong isira ang Rojas, CM Recto, Rizal, Inigo, San Pedro Route alang sa parada sa pamulak og indak-indak sa Kadayawan. Subay niini, gitasig sa DCPO ang publikong magplano daan sa ilang biyahe, mogamit og alternate routes ug mosunod sa mga traffic personnel aron malikayan ang dugay nga delay. Kasama mo sa balita og serbisyo publiko, RadyoMaN Will Duran Tatak RMN. Kadayawan, kita'y usab. Kadayawan sa Davao 2026. Kadayawan sa Davao 2026. KUSKOS Batikos. Ayun, salamat kang RadyoMaN Will Duran. Atong oras makasama alas 5:13 nas kapunon. O kalayon din hindi mo kasama no doon na sabdi ay kitay online game show. Bahin lang gyapon kini kasama sa atuang selebrasyon pagsaulog sa Kadayawan 2026. Kay doon na kitay online game show kasama diin dunay klase-klase nga smart dishwashing related online games brought to us by the RMN Networks and Smart Dishwashing of ACS Manufacturing Corporation. Aron makaapil mo makasama to join, i-search lang ang DXDC 621 RMN Davao Facebook page karong August 20. Mark your calendars na makasama, that's 6 days from now. So August 20, 2026 ug hulata kasama ang Facebook Live alas 10:30 sa buntag alang sa mga dabawen diha nga solids user o smart dishwashing products kuno galing makadaog mo kasama kamo mismo ang mo claim sa prize diri sa atua sa second floor San Vicente Building RMN Broadcast Center, corner Anda Bonifacio Streets ning atong dakbayan sa Davao. Unsa day mga posible diha nga malauman namo nga mga papremyo RadyoMaN Leo? These are smart dishwashing gift pack, grocery pack ingon man 500 pesos cash. And KUSKOS Batikos. Kasama tangin ninyo sa tuang pagbalik ang pag-check nato sa tuang lakat sa panahon ningon man ato ang palauman sab kining gapadayon karon nga impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. At tangin ninyo makasama og dugang pangkatikaran sa palibot sa tuang pagbalik. Standby. RMN KUSKOS Batikos. Alas 5:14 na. RMN. Ang paglilitis sa pangalawang Pangulo. RMN Networks Special Coverage. Sa bawat tanong, may hinihintay na sagot. Sa bawat ebidensya, nakatutok ang sambayanan. Ngayong sinusulat ang panibagong yugto ng kasaysayan. Samahan ang RMN Networks sa espesyal na coverage ng impeachment trial sa Senado. Ang paglilitis sa pangalawang Pangulo. RMN Networks Special Coverage. Dahil ang bawat detalye mahalagang malaman ng bayan. Makinig at tumutok ang paglilitis sa pangalawang Pangulo. RMN Networks Special Coverage. Para sa tuloy-tuloy na updates, sundan ang RMN sa Facebook, YouTube, TikTok at X. Ang paglilitis sa pangalawang Pangulo. RMN Networks Special Coverage. Oras! Family time na! Aniya na ang programang maghisgot mahitungod sa mga realidad sa pamilya, kaminyoon o pagkaginikanan. Usa ka oras na diskusyon aron hisgutan ang mga butang nga sagad dili mahisgutan sulod sa pamilya. Nagtumong aron mahimong matipayon o lig-on ang relasyon sulod sa panimalay. Umanikon ninyo, ako si RadyoMaN Michelle Miral Galve, alas 11 hangtod alas 12 sa udto, matag adlawng Domingo, alang sa Family Time.
kadabang og dako sa mga nabahaan, no? Digid lalim mga kasama, nakita jud nato ang lapok, no? Sa baga ang lapok na ilahang na experience dinhi sa ilahang lugar. Kasi nga sunod-sunod, no, ang mga kalamidad na nahitabo dinhi sa ato ang syudad. So I hope that ang DXDC ug ato ang mga partners padayon, no, ang pagtabang o paghatag sa ilahang mga kumbaga kung sang may naa sa ilaha ba. Mao nang tako kay ko salamat sa mga partners pero overbay pud sa ilaha nga nag-extend og trust sa DXDC. Live ta dinhi karon sa may Taal, Bangkal, Davao City. Asa makita nato dinhi sa atong luyo ang mga nakalinyada nga mga residente dinhi sa mga lugar. Kahibaluan RadyoMaN irin kining mga residente ha, mo ni sila ang nakasinati og lampas tao nga pagbaha ngadto July 24, 2026. Gani ato ang nakita dinhi sa ato ang luyo, nakalinyada na sila alang sa ato ang giandam nga mga lugaw ingon man sab alang sa ato ang food packs. So estimated RadyoMaN irin ang ato ang food packs mo tunol kita og 150 food packs, 350 ka mga bottled waters ingon man sab daghan pa dinhi ang ato ang mga binaso-baso na mga palugaw RadyoMaN irin. Salamat sa DXDC kay nakalugaw mi og kagawad, abilyera. Salamat sa DXDC sa among nadawat kayo da. Ako dahil si Felipe Fernandez Jr., 52 years old, taga Purok 15, Kabataan Center, Bago Galyera, usa ka PUG driver diri sa Kuan. Naparahan ko karon sa DXDC diri sa Kuan. Wala ko nagtuog sila to, abin ako dakop to, pero DXDC dahil nanghatag dahil sila og 500 pesos sa driver nga ilang nga parahan. Kung karon nakapaldo ko 500 pesos ikan sa DXDC. Kamong mga ubang mga PUG driver, pagpa-sticker na mo sa DXDC, parang kamo na pud ang sunod nga maparahan. Para kamo na say makapaldo og 500 pesos. Ako si Felipe Fernandez Jr., tatak RMN. Paldo! Paldo! Thank you, sir. RadyoMaN Kirby, doon na ba'y napriso tungod sa utang? At serbisyo publiko, tatak RMN. Oras sa itong mga kasama, alas 5:19 na. RMN. This time check is brought to you by Biogesic. Basta lagnat, i-Biogesic agad. Most prescribed brand ng mga doc. Kaya sa lagnat, matik. Biogesic. This time check is brought to you by Diatabs. Magbilis talab #1 loperamide Diatabs. Stop diarrhea. Show up sa ganap. This time check is brought to you by Biogesic. Basta lagnat, i-Biogesic agad. Most prescribed brand ng mga doc. Kaya sa lagnat, matik. Biogesic. RMN KUSKOS BATIKOS KUSKOS BATIKOS Alas 5:20 na itong oras mga kasama. Balik kita sa tuwang tulumanan mo tagabo ng KUSKOS BATIKOS. So ako lang yung mga kauban kini si RadyoMaN Leo Battulayan. RMN KUSKOS BATIKOS. Mayong hapon sa mga kausapa kaninyong tanan sa mga naminaw karon sila mga radyo ingon man galantaw ka nato online. Labi na kasamang Darlene Santiago Ramiro nga naglantaw ka nato diha sa may Banay-Banay Davao Oriental. Daghang salamat kasama. And may hapon sa diay kasamang Pitpit Digal and shoutout daw sa partner ni kasamang resume si kasamang Mark. Bisan sakit daw ang likod nagkural gihapon sa yuta sa among napalit. Taliwala sa kasakit sa likod nagkural gihapon sa kasamang Mark. Basta kaligon ba? Anyway, daghang salamat kasamang Resume Cortel. Thank you so much. May hapon sab kasamang Camilo Sirondo and happy kadayuan sab kanimo kasamang Pitpit Digay. May hapon sa diay naglantaw ato ang ako ang mama magkakasama no si Merlin Familyan Batulayan. May hapon naglantaw diha sa may Purok 20 Ising Carmen, Davao del Norte. Shoutout sab diay diha sa tanang taga Ising Carmen. Ingon man diha sa tuang wala puy puas ga tigpaminaw no ato ang nanay kinakusgang nanay og si Tatay Tigs po di ay
shout out niya kay nagpaminaw ya sila samtang nagbangan siguro tangkong ruta. Yan, may hapon, alas 5:21 na tong oras mga kasama. RMN Kuskus Batikos. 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 Alright, sa pagpadayon kasama sa ato ang mga hisgutanan karong hapunan, dili kita mga kasama sa ato ang nauna pod nga nahisgutan kaganina sa mga nagunang katikaran nga ato ang nahagpat karong hapunan. Ana manggod ang prosekusyon kasama nga mas gipalabi daw ni Vice President Sara Duterte nga moadto o motambong mo salmot sa grave threat hearing sa iyang igsuon si Davao City 1st District Representative Paulo Pulong Duterte. Inay nga ato bangon niini ang grave threats nga kaso. RMN Kuskus Batikos. Nang hinaot karon kasama ang prosekusyon nga ato bangon na ni Vice President Sara Duterte ang iyang kaugalingong kaso nga grave threat sa mga musunod nga semana sama sa iyang pagtambong, pagsalmot, pagpakitag suporta sa iyang igsuon nga si Davao City 1st District Representative Paulo Pulong Duterte. RMN Kuskus Batikos. Karon ato ning himayon kasama ato ang pangutan-on sa nakatambong man gani ang Vice Presidente sa hearing sa grave threat kasama hearing sa grave threat case sa igsuon nganong ang iyang kaugalingong kaso dili man niya atubangon. RMN Kuskus Batikos. Okay, kato nga pangutana kasama normal lang, natural to nga mapangutana sa publiko kasama nganong dili man sa atubangon ni Vice President Sara Duterte ang iyang kaugalingong kaso and nag-file pa og motion aron basura ang maong gipasaka nga kaso bato kaniya. Pero ato ang klarohon sab kini kasama ha, pangutanan lamang kini. Dili nato wala pod nato gina establish diri kasama nga galikay gyud ang ato ang Vice President. Dili sab nato maingon nga guilty siya. Gipasaka pa man ang kaso mo padayon pa man ni dunggon pa man ni. Og dili sab nato dai kasama ipasabot nga tungod kay wala ni tambong ang ato ang Vice President nga si Vice President Sara Duterte sa mga proceeding nga pasabot nga dunay daotan nga ginatago. Okay? Kinamatay due process. Kinahanglan mo agitaan ng tanan. Doon natin mga abogado, doon na mga legal remedies. Of course, kompleto ang ato ang Vice Presidente ana. Bisan pag pila ng abogado, makaaya yun na niya kay dama siya kapasidad to do so. Kay basin doon ay legal nga rason kasama nganong lahi ang siguro na legal or na ulterior reason kasama labom nga rason nganong mas gipalabi pa ni Vice President Sara Duterte nga mo tambong sa grave threat case ni Pulong instead of sa iyaha ang iyang atubangon. RMN Kuskus Batikos. And I'm talking about sa impeachment trial kini makasama since dunggon pa man ang iyang kaso sa Quezon City Regional Trial Court. So, ang ato ang pasabot ani is ang impeachment trial kinaba manggud pud ni grave threats ang Article 4 sa Articles of Impeachment ni Vice President Sara Duterte, which is the grave threats versus sa batok sa kinabuhi sa ato ang presidente nga si President Bongbong Marcos Jr., Liza Arneta Marcos ug kanhi House Speaker Martin Romualdez. Kadto kay wala ba gyud nagpakita si Vice President Sara Duterte mismo dito sa session hall kasama sa Senate o sa Senado. Maulag ito, ang rason kasama kay public official man siya, doon nagyoy kung doon naman yung legal proceeding sama sa impeachment trial kasama nga nalambigit ang iyang ngalan. Of course, natural lang yun nga makapangutana ta unta gyud nang hinaot kita nga makapakita na gyud ang ato nga Vice Presidente. Og dili man pud nato siya maingon nga Vice President man ka, di na kinahanglang moatubang didto. Nato na maingon kasama nga abi kay nana iyang pero under the constitution kasama is allowed man pud hinuna mag-atubang in behalf sa iyaha ang iyang defense counsel. Yun ang purpose sa mga lawyers niya kasama maoy mo depensa niya dito in behalf sa iyang wala iyang presensya. Pero ang posisyon lang pud karon sa katawang Pilipino kasama nga kung naabay katong sama sa punto sab ni Senator Raffy Tulfo Senator Raffy Tulfo kasama nga naa daw special treatment ang ato ang Vice President. Naalagi daw katong gikumpara gitandi niya dito kasama sa usa ka maestro nga nadakpan na ng hulga sa kinabuhi ni FPRRD sa una. Nadakpan daw dito, so wala ray adlaw kasama
posas na, pero lahi daw ang treatment ani kang Vice President Sara Duterte. Mo pud toy ideology nga gi-present sa ato ang Senator John. Pero kini lang gyud kasama no ang maong pangutana man gud sa publiko, pareho man gud sila nga dunay kaso siya hang igsuon nga si Davao City 1st District Representative Paulo Pulong Duterte, and same case pa gyud nga grave threat. Pero nganong lahi daw, mao ni ang pangutana pod karon sa prosecution panel nga murag mas gipalabi. Murag nasuya na noon karon ang prosecution. Mas gatagan ninyong pagtagad ang tawag gani ang grave threat case, mas gihatagan matud pagtagad ni Vice President Sara Duterte ang grave threat case sa igsuon ni ini nga si Pulong. Instead, mas angayan daw ni ining at tubangon ang grave threat case or grave threat allegation sa impeachment trial o gingon man sa DOJ nga gipasaka nga kaso. RMN Kuskus Batikos. Lahi lang pod kini kasama no, lahi ang legal strategy, lahi pod ang pamaagi sa ato ang Vice Presidente karon. So we hope or ato na lang lauman kasama nga magpakita na gyud si Vice President Sara Duterte aron masagpa siguro niya no. Gisa-isa to ato ang prosecution panel. Sagpaan gyud og mobi to'y ginahulat yun nato karon kasama kining bloodbath trial nga ginalauman sa or ginabalik-balik sab ni Vice President Sara Duterte. Kay curious po kung sa kay naong gyud ka sa bloodbath trial basi magsalimuang ang mga kalag aning mga abogado nato either sa prosecution panel or either magsalimuang pod og depensa ang tuang sa defense counsel. Murag init ba ang banghi nila karon, bahin nato ang misleading lagi daw kay allow daw ang misleading questions. Ano yung mga bangi nila dito karon kasama. Pero anyway, ato ang hulaton na lang kasama ang ika-15 if I'm not mistaken, next week, that's Monday, ika-15 nga adlaw sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. RMN Kuskus Batikos. Kuskus Batikos. Kuskus Batikos. Weather update. Okay, ato na i-check mga kasama unsay update bahin sa tuwang lakat sa panahon. Kay check weather outside, sumala sa pinakaulahing datos gikan sa DXDC Pag-asa mga kasama. Uy, murag good news kini at alang sa tuwang tanan kasama no kay nalangkat ang Davao region sa thunderstorm advisory. So wala kay tay lauman kasama nga mga kusog nga mga pagulan, pero dili gyapon kita magkumpiyansa kasama kay doon na kita masinati nga panalagsang pag-ulan tungod kini sa localized thunderstorm mga kasama. So igmat lang sa kanunay, dili lang kita magkumpiyansa. Stay tuned and stay updated lang kasama gawas sa Pag-asa nga page. Pwede ra pud kaay sa tuang Facebook page kasama. Pwede kini nyo ma-check ang update bahin sa tuwang lakat sa panahon. Kay taod-taod pud update diya mga kasama no sa tuang gikan lang pod sa DXDC Pag-asa nga update. And of course, sumala sa pinakaulahing datos sab ato ang i-check kasama sa DXDC Pag-asa kay namatikdan baya kaganina ang adunay low pressure area nga ilahang ginabantayan dito sa may sidlakang bahin sa extreme northern Luzon. So ato apong sayron kasama kay diri gihapon dunay southwest monsoon nga nakaapekto diri sa Luzon area lang gihapon kasama sa kauluhan ingon man sa western sections sa Visayas. So padayon gihapon ang habagat kasama nga nakaapekto dito sa kauluhan ingon man sa western section diha sa may Visayas. So sumala sab sa pinakahuling datos kasama padayon gihapon nilang ginamonitor ang low pressure area nga namatikdan diha sa may gawas sa atong Philippine Area of Responsibility katapusan kining nasiplatan kasama sa gilayon nga 2,135 kilometers east sa extreme northern Luzon. So sumala sab nga miubos ang tsansa niini kasama from medium chance doon na lang kini karon low. Mubo na ang tsansa niini kasama nga mahimo kining bagyo sulod sa sunod 24 ka oras. Weather update. DXDC, listen and win. Listen and win. Okay, since Friday man karon mga kasama, it's DXDC Listen and Win Promo Day.
Ato ang i-congratulate once again kasama ang mga ang nakadaog kaganina sa ato ang Listen and Win promo.